Marcos 9. Unya miingon siya, timan ikini, pipila kaninyo dinhi dili mamatay hangtod nga makita nila ang pag-abot sa gamhanang paghari sa Dios. Tapos sa unom ka adlaw gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago o si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway. Ang iyang bisti misanag sa hilabihang kaputi, nga walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya, nakita sa tulo ka tinun-an si Elias o si Moises nga nakigsulti kang Jesus. O miingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo, maayo nga ana kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag-payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti kay nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya o ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Gitan-aw dayon sa mga tinun-an ang palibot apan wala na sila'y nakitang tao gawas, lamang kang Jesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa sa ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang sugo apan nalibog sila kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Ug ilang gipangutana si Jesus, nganong nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod nga kinahanglan mo na gayud pag-anhi si Elias? Siya mitubag, tinuod gayud nga si Elias mo na pag-anhi aron pag-andam sa tanang butang. Apan nganong nag-ingon man ang kasulatan nga ang anak sa tawo mag-antos pag-ayo og isalikway? Hinuon, sutihan ko kamo nga si Elias miabot na o gibuhat sa mga tao kaniya ang tanan nga buot nilang buhaton sumala gayud sa giingon sa kasulatan. Sa namalik na sila ngadto sa ubang mga tinun-an, nakita nila didto ang usa ka dakong panon sa mga tao, dahay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinun-an. Sa pagkakita gayud sa mga tao kang Jesus, natingala sila pag-ayo o midagan sila o mihimamat kaniya. Unya, gipangutanan Jesus ang iyang mga tinun-an, unsa man ang inyong gipakiglantugian kanila? Ang usa ka tawo nga diha sa panon mitubag, magtutudlo ani gidala ko kanimo ang akong anak nga lalaki nga dili makasulti kay giyawaan man siya. Kung atakihon na gani siya sa yawa, ilambas siya sa yuta. Unya mubula ang iyang baba, mukagot ang iyang ngipon og mugahi siya. Gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa paghingilin sa yawa apan wala sila makahimo. Unya, si Jesus miingon kanila, pagkawala gayud ninyo'y pagtuo, magsige na balang ako uban-uban kaninyo, magsige na balang ako pailob kaninyo, dadangari ang bata, o ilang gidala ang bata ngadto kang Jesus. Sa pagkakita gayud sa yawa kang Jesus, giatake niya ang bata o mikirig ang bata o unya, natumba sa yuta o naglimbag-limbag nga nagbula ang baba. Dugay na ba siyang naingon niini? Nangutana si Jesus sa amahan sa bata. Sukad,
Sa gamay pa siya mitubag ang amahan. Daghan ang higayon nga misulay ang yawa pagpatay kaniya pinaagi sa pag-itsa kaniya ngadto sa kalayo ug sa tubig. Busa kalwi ug tabangi intaon kami kun makahimo ka. Nganong niingon ka man kun makahimo? Ang tanan mahimo sa tawo nga may pagtuo, niingon si Jesus. Og diha-diha ang amahan sa bata miingon nga naghilak. Duna ko'y pagtuo apan dili akiniigo, tabangi intaon ako. Namatikdan ni Jesus nga ang kanon sa mga tao nagkaduol na kanila busa, gimanduan niya ang yawa. Bungol og amang nga espiritu, gula og ayaw nagayod pagsulod kaniya. Misinggit ang yawa og gipakurog niya pag-ayo ang bata og unya migula. Ang bata murag patay nga tan-awon busa ang tanan miingon, patay na siya. Apan gigunitan ni Jesus ang kamot sa bata og gipabangon og mitindog ang bata. Sa dihang nakasulod na si Jesus sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an sa dihang wala nay lain nga nakadungog. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Agik tubag si Jesus miingon, walay lain nga makapagula niining matanga sa espiritu gawas lamang sa pag-ampo. Unya mibiya sila ni atong dapita og mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kun hain siya. Kay gisultihan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao ug patyo nila siya apan mabanhaw tapos sa 3 ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila apan nahadlok silang mangutana kaniya. Miabot sila sa Capernaum ug sa nakasulod na sila sa balay, gipangutanan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Unsa may inyong gilalisan dito sa dalan? Apan wala sila mutubag, kay naglalis man sila kun kinsay labing dako kanila. Unya milingkod si Jesus ug iyang gipaduol ang napulog duha ka tinun-an o giingnan. Bisan kinsa nga buot mahimong labing dako, kinahanglan nga magpaubos ug mag-alagad sa tanan. Unya, ikuha niya ang usa ka bata ug gipatindog sa ilang atubangan. Giagbayan niya ang bata ug miingon siya kanila, ang mudawat sa usa ka bata nga sama niini tungod kanako, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo nakakita kamig tawo nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan ug gibadlong namo siya kay dili man siya kauban nato. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i kay walay tawo nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan mahitungod kanako. Kay ang dili batok kanato datig kanato. Timan ininyo kini, ang mupainom kaninyog tubig tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo, makadawat gayud og ganti. Bisan kinsa nga makaangin sa pagpakasala niining gagmay mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa nga higtan o usa ka dakong galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa dagat. Ug kun ang usa niini ka kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, utla kini, mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray kamot kay sa duha ang imong kamot apan mahiadto ka sa impierno diin ang kalayo walay pagkapalong.
Kun ang usa nimo katiil maoy makaangin kanimo sa pagpakasala, putla usab kini, mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa duha ang imong tiil apan itambog ka sa impierno. O kun ang usa nimo ka mata maoy makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini, mas maayo pa kanimo nga mosulod sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa duha ang imong mata apan itambog ka sa impierno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod o dili mapalong ang kalayo. Ang tanang tawo putlion pinaagi sa kalayo, maingon nga ang usa ka halad giputli pinaagi sa asin. Ang asin maayo, apan kung kini kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man ninyo pagpabalik sa lami niini? Pagbaton kamog asin sa pagnaghigalaay o pag dinaitay kamo.